Maayong adlaw do. So ti ana punta sa ato ang nakitaan nga tubig no nga ning barah diri sa Inabanga dapit padong ni siya sa iskina dito sa Dagnawan. So kita ato ning gihunong no para ato ang lihokon pero wa man koy gamit nga dala. Tan-aw nato lisod jud siya magian, action jud brake pug mga motorista ni kay dangog-dangog niya kay basa. So mao to wa man tay dala nga gamit ngo nga pang bangag nato or panghinlo sa kanal, nagdala tag stick nga mao'y gamiton nato sa paghinlo sa kanal niya. Kining kanala is duha ni kabuok nga kanay karaan nga kanal natabunan siya ba og plastic ug mga basura. Nya ato lang na siyang gihinluan niya napoy mga sagbot bitaw nga nitubo mo nalihan ang kanal nga gamay. Ato na siyang hinluan nga atong gigamit atong butas para mulawom-lawom ang iyahagianan no. Nya dihang dapita gipang ibot nato tong mano-mano dyan og ibot ang mga sagbot kay wa lagi tay nada nga pang material ba nga panggamit unta nga madali atong trabaho so pangitaan ang tong paagi para lang yun magawas ang tubig kay mao lagi naglikoon pud siya gamay ba nya lisod po kayo gabi ba nya way makabantay bitaw basig madisgrasya ang tawo nang wala suhito na man lang katabang ta sa mga tao bisan man sa kagamay sa ato ang gibuhat na katabang. Plastic na ba yung dungdan? Na kanal daan pero na lagi tarong gamit ani. O diara akong ipakita ninyo no ug unsa ato ang nabuhat no. So gamay ra kini siya nga kanal at least ni moagi gyud ang tubig. So mao ni ang mga una nga karaan nga kanal nga natabunan kining pud ikaduha nga karaan nga kanal natabunan pud ng mga basura. Nya kini mao ning ginama nato nga atong gipaningkamutan kay naman ni tubig yun nga wani adto sa duha nga kanal nya diha gyud siya nagpundo ato to siyang gikanalan. So shout out dai ko ni ang kauban si Ninyo Christopher Impasis gyapon. So mao ni akong tig video no. Mao to magdaan tag murag pala-pala gamay basig natay magian nga ngani ba. So kung iabot man gani kani nga video no basig pwede ta makahangyo nimo follow diha, share, comment para sa atong sunod nga video. Nya daghang salamat dai sa akong mga new followers. Salamat.